patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May ngapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Surotse, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Usa ka negosyante sa General Santos City ang pinakaulahing biktima sa pagpamusil. Hinoon, biktima nakalingkawas, bisa na sa grabing igo nini sa bala. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Padayon pa karong ginatambalan sa ospital ang biktima nga si Melville Romero, 40 anyos, negosyante o residente sa Barangay City Heights. Sumala pa nga banda 6:30 sa gabi, pag-abot sa biktima sa ilang balay uban sa iyang asawa, naghulat na diay ang duha ka mga sospek nga sakay sa motorsiklo. Diretsyong gipamusil sa sospek ang biktima sa makadaghang higayon. Pagbuto, last buto na ako nakita. Nakasibat, wala kayo klaro kay ayoko na ang buto. Pila ka buto? Mga 5 guro sir o ano. Unsa lang sakyan? Basta itom lang itong motor sir. Maayo na lamang nga wala madamay ang asawa sa biktima. Gilayong misibat ang mga sospek sakay sa color itom nga motor. Dali usang magidala ang biktima sa ospital nga parayon pang ginatambalan sa kasamtangan. Si Romero ang pinakaulahing biktima sa sunod-sunod nga kasong pagumusil sa Jensen. Nakuha sa crime scene ang 7 basyo sa .45 nga pistola. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Tungod sa selos, patay ang usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City. Atong saron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, wala na masalbar pa ang kinabuhi sa usa ka lalaki human kini na dunggaban sa kapuyo sa babae nga giuyab sab niini. Dagang dugo ang mibanaw sa tunga sa dalan sa Zone 1 Upper Balulang human nga nadunggaban sa iyang liog ang biktimang si Janrel Coronal pasado alas 9 sa buntag. Nadungog kuno sa pipila ka mga residente sa lugar ang panaglalis ug pagkataod-taod. Nakita na lang nilang nagbuyod na ang biktima sa dalan. Nadala pa sa ospital ang biktima apan dead on arrival kini. Ayaw, anak akong nadunggan. Ayaw, ano, nadunggan ako. Pag gawas na ako, yaka na. Ni ungot, niya na, niyang tilsi ron, yarsa na. Niya na, ugot na ba ni, ugot. Ugot na. O kanang murag, kanang manok nga, nang gulgulat ng manok nga, muana ng til. Kana. Asawa tong kung kauban, iya man gipanhigod. Panhi ang katong laki o katong nauyab siyang nabana. Kaya gusto lagi daw sa iyang asawa nga istoryahon. Pero wala siya mag-expect nga inato ang matabo. Selos ang usa sa mga anggulong ginatutukan sa kapulisan. Sanglit giuyab kuno sa biktima si Katrina Feliciano, kinsa live-in partner usab sa sospek nga si Janrel Eliarina. Sa pagdali-dali sa sospek sa pagsibat gamit ang iyang motorsiklo, nabilin pa niini ang kutsilyong gigamit sa krimen. Diri na dunggaban sa part sa iyang tunga-tunga sa iyang shoulder ug sa liog. So mo na nga
Mga yung gabig dugo diri nga nalas. Kita na to sir, medyo grabe ang dugo sir no? Lalom ba ang kuwan? Lalom yun siguro sir kay di man nani kadagan ng dugo ug mabaw lang siguro nga samad. Sara, nanawagan karon ang kapulisan ngadto sa mga nakaila sa suspect nga si Janrel Eliarina nga mupatimaw sa PS4 Carmen aron makatabang sa investigasyon. Nang hangyo sab sila karon sa publiko nga dili malambigit sa mga komplikado nga relasyon aron dili mahimong biktima sa mga susama nga insidente. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez. Business Permits and Licensing Division sa General Santos City padayon sa pagmonitor sa mga establishmentong milapas sa health protocols batok COVID-19. Anyang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Subling nanguna ang Davao del Norte sa dunay pinakadaghang ihap sa bagong kaso sa COVID-19 niadtong Sabado nga anaa sa 96. Miabot na sa 1,308 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Davao del Norte, 978 ang nakarecover ug 37 ang namatay. Upat ka babies ang nalakip sa 90 ka nakarecover sa COVID-19 sa Davao City niadtong Sabado. Usa ka 28-day-old baby boy nga taga Lubugan sa Turil, usa ka 2-month-old baby girl nga taga Barangay 28C, 4-month-old baby boy nga taga Barangay 23C ug 10-month-old baby girl nga taga Barangay 25C. Samtang Davao City ang dunay pinakadaghang bagong kaso sa COVID-19 sa nasod nga natala sa DOH niadtong Biyernes nga anaa sa 122. Misa ka na sa 7,566 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 5,359 ang recoveries ug 340 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka person deprived of liberty o PDL ang nalakip sa 18 ka nagpositibo sa COVID-19 niadtong Biyernes. 48 anyos nga lalaking trustee sa Lumbia City Jail. Samtang nagpositibo sab ang 46 anyos nga lalaking public school teacher nga taga-Ipunan kinsa na-expose sa dili taga Cagayan de Oro City nga nagpositibo na daan sa COVID-19. Anana sa 2,609 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City, 2,041 ang nakarecover na ug 121 ang namatay. Sa General Santos City, nagpaday na Business Permits and Licensing Division sa pagmonitor sa mga business establishment kung nagatuman ba kini sa mga health and safety protocols bato COVID-19. Ang usa ka establishmento nahatagan og blue badge, buot pasabot, wala kinimituman sa social distancing. Hino nahatagan og special permit ang mga establishmento sa pagpahigayon og programa kalabot sa Kapaskuhan apan kinahanglang musunod sa health protocols. Dunay 1,240 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ng General Santos City, 1,096 ang naayo na ug 54 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Gidakop sa Provincial Drug Enforcement Unit ang suspitsadong si Charito Lawit human sa kipatumang bypass operation sa Purok Nazareth, Barangay Balintawak, Pagadian City. Na-recover gikan sa suspect ang suspected shabu ug mark money kinsa daan ang misurrender niadtong 2016. Sa Tandag City, Surigao del Sur, gidakop sa Provincial Special Operations Group ang suspitsadong tulak og droga nga si Jesse Vaz sa gikasang bypass operation sa Purok Guava, Barangay Awasian sa Maong Lungsod. Na-recover gikan sa dinakpan ang tulo ka dagkong sachet sa gituang shabu nga mobalor og kapin 73,000 pesos. Purok leader nga nailang si Madera Himino, kinsa nag-operate og cyber-sex den sa Purok Sari-Sari, Barangay Golden Ribbon sa Butuan City, gidakop sa kapulisan pinaagi sa entrapment operation. Na-rescue sa 10 anyos nga batang babay nga sumala pa ginagamit sa mong operasyon. Kasong paglapas sa Republic Act 9208 o ang Anti-Trafficking in Persons Act ang ipasaka patok sa dinakpan. Pinaagi sa warrant of arrest, gidakop sa kapulisan ang top 1 most wanted person sa Agusan del Norte ug miyembro sa New People's Army nga si Junray Ampatin alias Kevin sa Balay Nini sa Barangay San Antonio sa Agusan del Norte. Kaso multiple attempted murder ang giatubang sa dinakpan. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Anaa sa 13 ka mga panimalay ang naugdaw human miulbo ang dakong sunog sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Daw mi kolor pula ang kalangitan tungod sa dakong kalayo sa miulbong sunog sa Zone 4 Pasil Lagpan, Barangay Kauswagan niadtong Sabado.
Sigun pa sa kabumbirohan nga pasado alas 3:30 sa kabuntagon nagsugod ang sunog nga milamoy sa 13 ka Panimalay. Paspasab nga midako ang kalayo labi pa nga sagad sa mga balay gama sa light materials ug dikit-dikit. Naglisod usab ang kabumbirohan tungod piot ang dalan pasulod sa nangasunog nga balay. Gimana-banaang moabot sa 750,000 pesos ang danyo sa mong sunog. Kining mura o welding yan ay mga spark daw. So possibly electrical ignition resulted to short circuit ba kaya mao nay atong gitutukan karon nga pinaka-anggulo nga pinaka-duol nga lantaw sa atong investigation. Grabing kaguol ang gibati sa mga nasunugan, labi pa nga wala gayud sila kabtangan nga nasalbar tungod sa kakalit sa hitabo. Tabangan lang tami og assistant o pag kuan sa among mga kanini materialis balay unsa diha kung makapalit mig kaldero, plato, kutsara kay hurot wa magay may nabitbit kay hapit magay may nangasunog. Nalay muloy namo ba. Tagaan mi kahoy. Kuan nga aron makabarog mi balik. Kay mura gyud ang pag muna mong kuan god, mura na mong kuan nga makatukod magbalik. Padayon ang pahimangno sa otoridad nga kanunay bantayan ang mga linya sa kuryente, labi pa nga posible kini mahimong tinubdan sa sunog. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa Pagadian City, pagbangga sa duha ka motorsiklo ug pagpangawat sa menor de edad sa usa ka tindahan nahulikam. Ani report. Nakuhaan sa CCTV ang aktual nga pagbangga sa duha ka motorsiklo sa tunga sa intersection sa Rizal Avenue ug Araulio Street sa Pagadian City. Sa kuha sa kamera, kalit nga bibuto ang duha ka motorsiklong nagtapa dayon natumba ug ang tagduha ka sakay sa mga motor nangalagpot. Matod sa Pagadian City LGU, wala sa saktong lane ang motorsiklong anaa sa tuong bahin kay kalit kuno kining miliko pawala pag-abot sa intersection ug dihang na-outbalance na bangga kini sa motorsiklo sa wala. Ug dito na nangalagpot ang mga pasahero nakaangkon og mga garas ug bunog sa lawas. Samtang nakuhaan sab sa CCTV ang pagpangawat og kwarta sa usa ka menor de edad sa usa ka establishmento sa Barangay Gatas sa Pagadian City gihapon. Sa unang CCTV footage nga kuha ni Sheila Jane Mandangan, kinsa mo'y nakawatan ug nagtrabaho sa mong tindahan, makita ang bata nga nagsulob og puti nga t-shirt nga naa sulod sa tindahan ug daw dunay ginapangita. Sa ikaduhang video, makita ang bata nga pagawas na sa tindahan. Gipangutana kini sa usa ka empleyado kalabot sa dala niini ug dihang nakita ang karton, gipalabay niini ang bata. Ug sa ikatulong video, makita na ang pag-ikya sa bata. Matod ni Mandangan, pitaka niya nga dunay 7,000 pesos ang nakawat sa bata. Nauli rasab kaniya ang pitaka nga 170 pesos na lang ang sulod pinaagi sa usa ka concerned citizen nga nakakita sa pitaka sa usa ka kanal duol sa establishmento. Parang ginaila sa kapulisan kung kinsa ang batang responsable sa krimen. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Labing unang electric bus gilusad sa Davao City kung asa libre nga makasakay ang mga Davaoenyo. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila! Karon ang una adlaw sa pagbiyahe sa gilusad sa Aboitiz Company nga Best Bus Project nga mao ang mga shuttle bus nga 100% electric ug fully air-conditioned. 7 ka mga electric bus ang makita nga magbiyahe sugod karong adlaw sa marota sa downtown sa Davao City padulong north ug south area sa syudad. Kini mo ang Best Bus Project sa Davao Light and Power Company. Kaalayon ang City Government of Davao, Get Philippines ug QEV Technologies sa Spain. Itanyag niini ang libreng sakay alang sa mga Davaoenyo gikan sa alas 6 buntag kutob alas 8 sa gabii. Tumong sa paglusad sa mong proyekto nga maduso ang paggamit og environmentally sustainable nga transportasyon. In terms of kilometers, about 100 kilometers, one charge. And then mubalik siya dere kung ubos na gyud ang charge na may fast charger kani siya 30 minutes to 1 hour puno na. Kung gikan siya layong biyahe mo matulog siya sa dere napud may slow chargers dito sa likod. PWD friendly kini sanglit adunay ramp pasaka sa bus ug lingkuranan alang kanila. 30-seater unta ang capacity niini apan tungod kay dunay pandemya gibutngan kini og ali busa 15 na lang ang makasakay. Aduna usay CCTV cameras, fire extinguisher, TV ug QR code scanner nga magamit sa contact tracing. Gikinahanglan lang nga mag-download og Best Pass applications aron ma-monitor sa mananakay kung asa nadapit ang bus. Nasa Play Store or Play Apps
no? Mao ni siya ang best pass. Ita sa QR code para pagsakay nimo, ana lang nimo dito. So it can serve already as a contact tracing. It can serve as napod na sa CCTV sa sulod. Ita sa TV. So daghang kay siya features. Ang North Loop nga rota moagi sa Bangoy, Rizal, Bolton, Magallanes, CM Recto, Acacia, Bahada, Lanang, Arcastillo, Carpenters, Santa Ana ug balik sa Bangoy. Samtang ang South Loop nga rota moagi sa Bangoy, Palmay Hill, Camus, Quirino, Bangkerohan, Sandawa, Quimpo Boulevard, Ecoland, Times Beach, Sandawa, Bangkerohan, Magallanes, Boulevard, Magsaysay ug balik sa Bangoy. Sulod sa unom ka bulan ang trial phase sa maong proyekto. Ang electric bus, sustainable gid siya, may aso ni. This will help the environment, no? Second, cheaper gini siya in terms of fuel. We were thinking of how we can help Davao City in its transport modernization program. But when the pandemic came, no, nakita namo nga dili lang the transportation. Tak sa main office sa Davao Light ang base sa maong mga bus kung asa sila mamahimong maka-charge, no. Pwedeng sa fast charging machine gamiton nila kung adlaw o pwede sab kung sa gabi sa ilang slow charge machine na kung asa i-charge nila sulod sa 8 ka oras. Tek. Okay, Sheila, nindot nga proyekto, basig makasakay ta na pohon. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Sina kung expired food products nga gingong ginabaligya pagbalik, gikumpiska sa kapulisan sa General Santos City. Mao kini ang sinakong expired nga klase-klaseng pagkaon sama sa candy, kape, noodles, gatas, juice ug uban pa. Na-recover kini sa kapulisan sa usa ka bunkhouse sa may barangay Sinawal, General Santos City. Nakadawat og sumbong ang kapulisan nga duna kunoy nagapamaligya og expired nga pagkaon nga gisakay sa tricycle. Sa follow-up operation, ilang nadakpan sila Arnulfo Deleno ug William Sarsa kinsa na maligya niini pagbalik. 2018 pa kuno expired ang mga pagkaon ug nakatakda na untang ilabay sa sanitary landfill sa Jensan. Ginaandam na ang kaso batok sa mga dinakpan. Pinagbabawal ng batas ito kasi baka it could cause danger sa health ng ating mga tao na posible na makakain ito. Usa ka illegal mining activity ang nadiskubrihan sa otoridad sa mismong tiilan sa Mount Apo sa Magpet, Cotabato Province. Gawa sa mining, nasayran sab nga nagapamutol og hardwood sa mismo Mount Apo Protected Area sa barangay Don Panaca, Magpet. Sumala pa, gipaluyuhan kini sa local official. Sa karon, nagsugod na ang pagpananom og mga saging hulip sa gipamputol nga kahoy. Gikadismaya ni Minda Chair Secretary Manny Piñol ang maong aktibidad ug gilayong gimanduan ang Minda ug DNR nga palawman ang investigasyon aron makasuhan ang responsable sa mong encroachment sa Mount Apo Forest Reserves. Sa Davao City, pinaagi sa search warrant gironda sa CIDG ug FDA ang balay ni Kagawad Christopher Tan sa barangay Lapu-Lapu, Agdao District. Wala si Kagawad Tan apan gidakop ang manager sa JS Ferlin Marketing nga si Johanna Miral o kaubang sila Ligaya Macalos ug Vanessa Mitaran. Gikumpiska sa otoridad ang ginabaligya niining klase-klase sa beauty products. Wala kuno'y lisensya si Kagawad Tan sa pagbaligya o pag-manufacture sa mong mga produkto. Ginaandam na ang kaso batok sa mong barangay official ingon man mga kaubanan niini. Abli ang GMA Regional TV sa kabahay ni Kagawad Tan. Sa dato udin Sinsuat, Maguindanao, usa patay samtang upat ang naaresto sa kipatumang bypass operation sa PDEA Barm. Napusiran patay ang usa sa mga suspect nga si Angkino Mamalangkas alias Ken. Human kuno misulay og labay og granada sa mga operatiba atol sa operasyon sa gituoang drug den sa 7th Road SPDA Barangay Semba. Arestado sa mga upat ka mga kaubanan niini. Nasakmit ang 15 gramos nga suspected shabu nga mobalor og kapin 100,000 pesos, drug paraphernalia ug usa ka granada. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 72.2 million katao na ang nataptan ng COVID-19 sa tibok kalibutan, samtang milapas na sa 450,000 ang nagkasakit niini sa Pilipinas ug kapin 33,500 nga taga Mindanao ang adunay COVID-19. Sobra 72,266,000 katao na ang naigo og COVID-19 sa tibok kalibutan.
Ananasab sa sobra 47,262,000 ang recoveries ug sobra 1,612,000 ang namatay. Sa Pilipinas, mitala og 1,339 new COVID-19 cases ang nasod. Karong adlaw, busa 450,733 ang kinatibuk ang ihap niini. Misaka na sa 418,723 ang naka-recover ug 8,757 na ang namatay. Ug sa Mindanao, 33,583 ang adunay COVID-19, 27,410 ang naayo na ug 1,264 ang namatay. Tulo ka barangay sa Davao City ang giila nga critical risk area base sa ulahing barangay classification sa dunay daghang aktibong kaso sa COVID-19. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa latest barangay classification sa Davao City sugod December 13 kutob December 19, critical risk barangays ang 29C, Bagua Playa ug Manambulan. Unom sabang high-risk barangays ug kini mao ang 20B, 32D, Alfonso ang Leongto Sr., Crossing Bayabas Turil, Leon Garcia Sr. ug Vicente Hison Sr. 11 ang high-risk areas nga base sa kaduol sa critical risk barangays ug kini mao ang 24C, 28C, Anggalan, Bago Galiera, Dumoy, Manuel Gianga, Mintal, Mulig, Tagakpan, Talomo Proper ug Tugbok Proper. Adunay 24 ka moderate risk barangays ug kini mao ang 5A, 7A, 15B, 17B, 18B, 19B, 22C, 27C, 30C, 33D, 37D, Bunawan Proper, Katalunan Grande, Katalunan Pequeño, Comunal, Governor Pasiano Bangoy, Indangan, Matina Playa, Matina Crossing, Rafael Castillo, San Antonio, Takunan, Tibungco, Wilfredo Aquino. 14 usab ang moderate risk areas nga base sa kaduol niini sa high risk areas ug kini mao ang 4A, 31D, 34D, Agdao Proper, Bato Turil, Buhangin Proper, Kabantian, Governor Vicente Duterte, Kapitan Tomas Monteverde Sr., Lapu-Lapu, Lubugan, Marapangi, Pampanga ug Turil Proper. Samtang ang 124 ka barangay nga wala na mention gikonsidera nga low risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Pagdagsa sa mga Cagayanong may bisita sa Christmas display sa Gaston Park ug Isalina Bridge sa Cagayan de Oro City, nag-viral human wala na natuman ang social distancing. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Viral karon sa social media kining mga hulagway sa mga Cagayanon nga midagsa sa Gaston Park ug Isalina Bridge sa Cagayan de Oro City. Daw wala na natuman ang social distancing sa mga magbanay ug mga magbarkada nga sagad mo tanaw ug magpahulagway sa Christmas designs nga gitanyag sa LGU. Among mga hulagway nakadawat og negatibong reaksyon, labi pa nga padayon gyapon ang hulga sa pandemya. Aminado ang LGU nga naglisod sila sa pagpatuman sa social distancing palibot sa parke, labi pa nga kalit lamang midagsa ang katawhan human sa misa. Ginahikay na sab nila karon ang mga bagong pulisiya nga ipatuman aron dili na masubli ang insidente. Naiuban ang nag-standby din motong nagdungan no kay di man pod limited ra may makasulod lagi maka-view adtong diya sa atong fountain. Now isa na nga atong i-assess gyud nga siguro mas dako ang ato ang i-cordon nga area kay para makontrol na gyud ang pagsulod gawas sa mga tao. But gapon gi-disperse man gyud nato diretso but atong sabton pod nga dili man ingon nga diretso nato mapapauli ang mga tao. Samtang atol sa programa sa Rise Up Gensan, gipasiga ang giant Christmas tree nga gisabayan pa og fireworks display nga milungtad og kapin 5 ka minutos. Nalingaw man ang katawhan sa pagtanaw sa kawanangan, apan daw wa mapatuman ang social distancing. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Duha ka babae arestado human gustong pagawson ang ilang kabanay nga nadakpan sa bypass operation. Ani ang detalye. Gilayong ginakop ang duha ka babae nga sila Pamela Tan o Roxanne Parantao. Human gisulayan og suhol ang usa ka personay sa Santa Ana Police Station aron pabuhian ang dinakpan nila sa illegal nga droga. Mitunol matud pa ang duha og 20,000 pesos. Bugti sa kagawasan nila alias Kim ug Richard nga nadakpan atol sa bypass operation. Ay nagpaila itong suspetsado, duha sila kabuok nga babae nga gusto nga arigloon no panaagi sa paghatag o kwarta sa tuang mga tropa. Kasong kalapasan sa Revised Penal Code sa Article 212, Corruption of Public Officials ang ipasaka batok sa duha. Nang hinaot ang otoridad nga mahimo kining leksyon nga dili sulayan og suhol ang kapulisan aron dili makasuhan. Wala nagatolerate o wala ni sugot, wala pud nagadawat anang mga ingana nga mga ginahatag sa mga parintiman o dili parinti sa mga suspetsado. Ilabi na kung mahitungod ni siya sa illegal nga droga.
Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Sa mga wala pa ipangregalo karong moabutay nga Pasko, suwak kining Christmas-themed goodies nga dili ilang lamian, kayang-kaya pa ninyong himuon. Atong Siron pinaagi niining report. Sagad sa mga ginaregalo matag Pasko, mga sinina, dulaan ug uban pang gamit. Apan tungod kay daghang nahimong instant baker karong quarantine ug kung usa ka kanila, sulay ipaghimo kining homemade goodies sama niining Christmas cookies. Nahuna-hunaan kining buhaton isip extra income ni Camille Salarda, usa ka office staff. Tungod sukad nag-quarantine, uso na ang pagbuhat og sweet treats. Karong Pasko, pwede sab kining pangregalo. Para pod ma-feel sa mga tao ba na kahit na pandemic karon, ma-feel nila ang spirit sa Christmas. Sayon ra ang paghimo nini. Unang buhaton ang cookie dough nga gama sa all-purpose flour, asukar, butter, itlog, chocolate chips ug uban pa. Pabugnawon og 2 ka oras dayon imasa kini gamit ang rolling pin ug iporma sa gusto nimong design. I-bake sulod sa 10 to 15 minutes. Ug ang makalingaw nga part, ang pag-decorate sa cookies gamit ang pula, puti o green nga whipped cream icing. Ug human niini, ready na pang regalo ang imong cookies. Daghan og pwedeng mahimong extra income ilabi na karong Kapaskuhan. Kinahanglan lang og saktong dasig ug kakugi aron mahimo kini. Same sa ako, hobby lang man jud nako ni siya. Then eventually, naging extra income pa jud nako siya karon. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mga kagayanong apektado sa COVID-19 pandemic nakadawat na sa ilang bayanihan to Emergency Subsidy Program nga hatod sa DSWD. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ubay-ubay na sa mga kagayanon ang nakadawat sa ilang 6,000 pesos cash subsidy ubos sa Bayanihan 2 Emergency Subsidy Program sa DSWD. Ang mga kwalipikadong benepisyaryo ang mga wala pa makadawat sa SAP1 o waitlisted families. Busa, giabisuhan ang mga nakadawat na kaniadto nga dili mo adto sanglit dili na usab sila kwalipikado sa Bayanihan 2. Prioridad sa mong programa ang mga pamilyang anaa sa low-income sector nga nagpuyo sa mga lugar nga naapektuhan sa focus containment o granular lockdown. Ubali ang i-cater na to diri sa barangay 40 karon is mo total siya og mga 21 ka barangays, numbered barangays. So sa morning natay 13 na i-cater, dayon pagka afternoon natay 8 barangays i-cater. Sangko sa langit ang kalipay sa mga nakadawat. Alang kang Raymond Abulok, dako kining tabang alang kaniya og sa iyahang pamilya kinsa naapektuhan ang panginabuhi tungod sa pandemya. Pasko karon at least natay pang natsibuhi na. Plano sab ni Dante Molyanida nga himuong kapital sa iyahang gagmayng kan-anan ang iyahang nadawat nga hinabang. Ako ni kwanta akong negosyo mag chicken a la carte ko, a la carte barbecue. Magpadayon ang distribution sa SAP2 sa Dakbayan hangtod karong Disyembre 16. Alang sa kasayuran sa ilahang schedule, nakapaskin kini sa Facebook page sa DSWD Region 10. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka lalaki ang nanuktok sa atong mga kasing-kasing mandugay na siyang nag-anto sa sakit nga tuberculosis. Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Nagpatabang sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang usa ka concerned citizen labot sa makaluluoy nga kahimtang sa ilang silingan nga si Albert Palomar, taga Santo Tomas, Davao del Norte. Kung imong lantawon, daw mura na kini og edaran, pero 26 anyos pa lang siya. Payat na kaayog di na halos makaistorya. Dugay na di ay siyang nag-antos sa sakit nga tuberculosis. Wala na say kwarta ika-check up sa iyaha ang iyahang pamilya tungod sa kawadon o gumikan sa umarasab sila nagsalig. Kung walay ani, walay kita. Maglisod sab sila og pangitag trabaho tungod sa COVID-19 pandemic. Maghuna-una ta sa pagtabang sa atong isikat tao. Mao ni atong katungdanan sa atong mga silingan. Nakita na mo nga si Albert
tabanganan jud kaayo tungod sa ilang kawalan-on, sa ilang panginahanglan labi na karon nga nahibalatian si Albert. Gidangop sa One Mindanao ngadto sa LGU sa Santo Tomas ang kahimtang ni Albert. Hinuon dayon nila kining giadtuan og naka-admit na siya karon sa ospital. Sa mga dunay malumong kasing-kasing nga buot mutabang kang Albert, pwedeng mutawag o mo-text sa contact number nga 0938-993-0648. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Mga kapuso, 11 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kato maulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.